Mga bay, wala pa gini mahuman sa Kabisayaan. Gi-raise na pod ang yellow alert tungod kay hangtod ron ang na pod ang supply sa kuryente. Mangayo ta og detalye gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, bay, unsa mang mga orasa ni ma-feel dinha sa Visayas ang yellow alert ug unsa gyud hinungdan ana? May hapon, Chiki, nagpadayon ang mga brownout o manual load dropping sa ubang bahin sa Cebu City human nagdeklara ang National Grid Corporation of the Philippines og red alert o yellow alert sa Visayas Grid sa niaging Biyernes. Sa Barangay Apas, Pananglit, may abot og hapit 11 ka oras ang nga paong ang kuryente gikan alauna sa hapon hangtod tungang gabi kay giayo ang mga linya nga naguba sa power interruptions. Sa ubang mga barangay sa Cebu City nagkasinati usab og brownout apan kasagaran nagdugay lang og usa ka oras apil ni sa mga rotational brownout sa gipatuman sa power distributor. Sumala sa advisory sa NGCP gipatuman ang manual load dropping sa daghang utilities apil na ang Visayan Electric Company o VECO tungod sa kulang nga reserba sa kuryente sa Visayas Grid. Samtang karong weekend gilauman or karong adlaw gilauman moubos ang demand sa kuryente tungod kay sirado ang mga kadaghanan nga mga opisina ug pabrika apan bisan pa niana nagpadayon gihapon ang yellow alert sa Visayas Grid karong adlaw gikan alas 5 sa hapon hangtod alas 10 sa gabi. Nga ang anaa sa kapasidad sa grid mao ang 2,591 megawatts samtang ang gilantaw nga peak demand nasa 2,500 megawatts. Gamay lang gyud ang reserba nga kuryente. Usa sa mga hinungdan sa padayong yellow alert ang pagkawala sa operasyon sa dagkong coal-fired power plant sa Visayas apil na ang TVI-1, TVI-2, PDC-3 o KSPC-2. Dugang pa 13 ka power plants ang naa sa forced outage karong buwana sa Mayo samtang 12 ka planta ang nagdagan ubos sa kapasidad nga nakapakulang og kinatibuk-an sa kuryente sa Visayas Grid. Balikan nimo, Chiki. Daghan-daghan gyud di ay naka-apektar ana Dale. Pero Dale, ganina ba kay naistorya man ako ang pag-asa niya. Ingon sila sugod naman kuno ang habagat. Andam na mabudiha sa Cebu City. Chiki, sige og pagpanglimpyo og pagpanglimpyo sa mga sapa ang dakbayan sa Sugbo aron dili mabara kung adunay kusog nga ulan tungod sa mga basura. Hingpit pud ang pagpanglimpyo sa mga kabalayan dapit sa labi dito dapit sa Pasil og sa Ermita og naghimo og coastal cleanup nga adunay mga nagpundok nga mga basura. Padayon sad nga gipangita sa mga opisyal sa Cebu City ang long-term nga solusyon sa nagkagrabing krisis sa basura human nagkataas ang bayranan sa syudad sa basura ngadto nga ilabay didto sa lungsod sa Aluginsan nga ang mga 60 kilometros gikan diri sa Cebu City. Kinahangduman nga tungod sa trahedya sa Binaliw landfill nahunong ang operasyon sa paglabay og basura sa syudad didto unya karon gigamit ang South Road Properties o SRP nga labayanan o punduhanan sa mga basura una dalhon sa Aluginsan. Atol sa pinakabagong session sa Cebu City Council, gihangyo ni Councilor Joel Garganera ang paghimo og transition plan nga maglatid kung unsaon sa syudad ang hinahinay nga paghunong sa paggamit sa SRP ingon sa temporaryong tipiganan sa basura. Gipahayag sa konseho nga ilang dakong kabalaka sa padayon paggamit sa SRP tungod sa posibleng legal o kadaot sa panglawas sa mga lumulupyo duol niini. Samtang si Vice Mayor Tomas Osmeña nag-ingon nga dili sustainable ang pamaagi sa pagdala sa basura paingon sa Aluginsan. Mato ni Osmeña, nagbayad karon ang Cebu City og 3,000 ka pesos matag tonelada sa basura nga gidala sa Aluginsan tungod kay gibanabanang 600 tons ang basura nga ma-produce sa syudad matag adlaw moabot sa 1.8 million ang gastuhon sa syudad matag adlaw alang lamang sa basura alang sa paglabay sa basura. Midugang pa si Osmeña nga kung magpadayon kini nga pamaagi posibleng moabot sa 700 million ka pesos matag tuig ang magasto sa syudad o sa kakantidad nga gingon niya dili kuno madala sa budget sa panudlanan sa syudad. Aron masulban ang problema, ipabalo ni Vice Mayor Osmeña nga giaprobohan sa Land Bank of the Philippines ang sobra 300 million ka pesos nga loan alang sa pagtukod og waste and materials recovery facility sa Barangay Mabolo ni North Reclamation Area. Sumala ni Osmeña makapaminos kini og dako sa gastuhon sa syudad sa pagdumala sa basura. Mao na karon nga gusto sa mga opisyal nga matuman ang MRF facility project sa Mabulo aron maminusan ang basura og dili na magsalig sa landfill facility. Chiki. Dakong kwarta para sa dakong basura. Last na lang gid pangutana nako nimo Dale kay dali naman or hapit na makabli ang klase dinha sa Cebu City. Actually sa whole country, no. Kumusta naman ang pagpangandam ninyo dinha?
Chiki, adunay brigada eskwela sa lain-laing mga eskwelahan dinhi sa Sugbo karon na last week ni or maandam ang mga classrooms inig abli sa klase. Nangandam sad ang mga terminal sa bus nga naggidumala sa probinsya para gilaumang tungod sa pagdaghan sa mga pasahero inig abli sa klase o balik eskwela sa Hunyo. Gipalig-on sa Cebu South Bus Terminal o CSBT o ang Cebu North Bus Terminal ang ilang mga serbisyo o seguridad aron mas siguro ang hapsay nga biyahe sa mga commuter labi na ang mga estudyante nga mga nahidinhi sa Sugbo gikan sa nakalanlaing lungsod sa Cebu o silingang mga probinsya. Sumala kang Ahmed Quizon, administrator sa mga terminal nga nag-andam na ang ilang mga personnel aron motabang sa mga estudyante labi na sa mga bagong sulod o mga freshman. Magbutang sila og mga help desk sa duha ka terminal aron adunay pamaagi nga matubag dayon ang mga pangutana sa mga pasahero og mga estudyante nga nanginahanglan og giya sa ilang pag-anhi sa syudad. Gibaligon usab sa ang seguridad pinaagi sa pagdugang og mga closed circuit television cameras o CCTV sa duha ka terminal. Sa Cebu South Bus Terminal mabot na og 24 ka mga CCTV cameras samtang sa North Bus Terminal naanay 16 ka mga units. Matud ni Quizon dako na ang makatabang ang pagpalapad sa monitoring system kontra sa mga kaso sa pagpanikas, pagpangawat, makatabang usab sa pagpangita sa mga o pagpauli sa mga nawagta nga gamit. Okay, Chiki. daghan day kay mga preparasyon. At least prepared mo diha. Daghan kayong salamat nimo bay. Mao to si Dale Israel gikan sa One News Cebu.